Atong hinumduman mga bay, Mark 6:53 to 56, ang mga tao ila gayong gidala ang mga masakiton ngadto kang Kristo adunay pagpaningkamot nga mamaayo ang ilahang mga igsuon, ang ilahang mga suod nga higala mamaayo gikan diha sa balatian. And sometimes ang problema manggod diha sa usa ka masakiton, kuwang lang sa pagtagad, kuwang lang sa paghigugma, kulang lang sa pagsinagtanay, kulang lang sa touch, gentle care, kinahanglan og pag-amuma. Maura man gyud na tangtangon sa nato aning mga garbo nga kanang garbo manggod no kita may lugi ni ana. Kanang garbo maunay again sa ako ang giingon pa, mura kini og anay nga mukut-kut sa atong kinauyukan, sa atong kinahiladman nga daw kita maoy hinahinay ug hurot ni ini. Atong paningkamutan nga dili unta na mo dunot, ato nang tangtangon, ato nang habwaon sa atong kasing-kasing, atong paningkamutan nga magbag-o kita. Kay gitagaan man kita og freedom sa atong Ginoo. Wala gayon nagpakita ang Ginoo sa iyang kaisog nga kinahanglan matuman mag-agad kini kanato. So sa ato kinahiladman magsugod ang kausaban. Atong konsultahon atong kaugalingon bakit kita mo inaay sayop. Ay kasagaran ra ba sa mga sayop? Ay kasagaran ra ba dili ta kakita sa mga sayop nga atong nabuhat? Kung dili mas didto ta punting sa uban nga sila ang sayop, sila ang di mao. Sayop sila sa ilang judgment. Or di baka blinded kita tungod kay nagtuo man ta nga kita gyud ang insakto. What if atong hinayon-hinayan og sulbad, atong i-check atong kaugalingon usa basin og kita maoy sayop. Basin sayop ang imong approach sa pagsulti. Basin baya o dunay mga matang nga nagtuo kita nga kita maoy insakto pero kini ay maghatag og kasakitan. Mga igsuon atong hinumduman nga walay perpektong tao pero pwede kitang mamahimong duol sa perpekto. Kung kanunay tang manamin, kanunay tang balik lantaw sa mga pangitabo sa matag adlaw ug andam natong ablihon atong kasing-kasing ug mag-usab kita kung kinahanglanon. And mahimo nato kini kung hinay-hinayon nato tangtang atong pride ug atong ipalabi ang gugma alang sa tanan. Ang Diyos sa kanunay manalangin ka natong tanan. Sa ngalan sumahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo.